Hello Pisces, kumusta man mo? I hope everyone is doing great. This is Polestar. Welcome sa akong channel. Kaning nga reading is para ni kay Pisces. Okay? Para kang Pisces kung unsay mga posibleng mahitabo karong August and karong July and August o para pud ni sa imong special person Pisces. So kaning nga reading para sa imong sa special person kung unsay mahitabo karong July and August. For those of you who are new to my channel, welcome. And katong uban nga naka-familiar na sa akong channel, welcome back. I hope tanan mo subscribe and mo-like sa akong, videos para makita ni permi sa inyong feeds. Panagsaro ko mag-post diri sa Coriolis Polestar, pero na ako'y other channel katong English version sa akong tarot. Post space star space reading mo tong daghang videos pero in English lang to nga tarot. This one para ni sa mga Bisaya, okay? For Pisces, here we go. Balik na to. 8 of Wands. Okay, di lang nato na ibalik. Pero it's attempting to come out, so let's get that. Okay. You have the King of Wands. You have the King of Cups, King of Pentacles. For some of you na amoy problem regarding sa inyong relationships here, could be sa inyong papa ug mama. Okay, could be bahin sa inyong bana or bahin sa inyong boss. You have the King of Cups, King of Pentacles, King of Wands, perfect yun na. Kay na some of you nagproblema bahin sa kwarta, some of you nagproblema bahin sa gugma, and some of you na ay kinahanglan decisions nga kinahanglan buhaton para sa inyong kaugmaon, okay? There could also be a certain situation nga siguro there is a third party relationship here. Tapos kung kinsa man to sa inyo Pisces nga nagpaabot og isa ka communication, could be a contract from an agency or could be communication lang or message gikan sa usa ka person here. Posible nga mo communicate siya sa inyo ha, pero sa imo ha. Pero kani nga tawo basin maggahi-gahi ini sa inyong opinion, basin gahi ni siya sa iyang mga decisions nga dili mo makasulod or dili nimo ma-persuade ni nga person, pero makakita ka communication ani. You have the Devil card, the Ten of Pentacles and 6 of Swords. Yeah, this is a love situation, all right? For some of you, makakita gugma, someone nga naani siya igong trabaho, naani siya igong gamay nga na-save, okay? Makakita kag relationship ani niya nga tawo. Alright? For some of you in the past, naman may relationship in the past. Okay? Pero 6 of Swords, siguro wala ni siya, siguro nagkabuwag mo or di lang kaganahan kaayo kay way klaro ni siya, pero na kay ma-meet nga person nga naigkwarta na igwapong trabaho o na ay mayong panginabuhi. Okay, siguro ma-chat ni Nimo or makita na ni Nimo, ma-meet ni Nimo soon. Pero naara ba kay relationship ani, existing relationship with someone nga siguro na kay relasyon karon unya makakita ka aning bag-o nga tawo. Okay? Tapos na kay Hierophant. Maayo ang dagan sa imong trabaho, ma-recognize ka in the workplace. Siguro makakita kag recognition ani or guidance sa imong boss. Ganahan ka kay ang imong boss, imong mga colleagues, imong mga kaitrabaho. Loving relationship mo, supportive, Ang the Devil card, lagi na ay someone very interested sa imuha. Okay? Siguro attractive kay ka, siguro karon gwapa, siguro maay kay ka sa
panamit, na-attract ni siya sa imuha. And kung kinsa man ang imong mamit bitaw, interesado ni siya sa imuha na maka-get to know ka kasi you have the Eight of Pentacles. So ila-ilaha lang ni while naa ka sa relationship karon, ayaw pod ilimit ang imong kaugalingon nga makamit og other persons kay who knows mas better pa ni kaysa imong relationship karon. Alright? Naapot kay High Priestess. So, kani is something nga imong gi-manifest gyud kaning someone nga malipay ka, someone very sweet, someone very loving. Moabot ni siya karong August. Kay na kay ma-meet. Kay posible nga magkarelasyon mo. Naapot kay King of Wands and Two of Pentacles. Siguro kani nga person bitaw kaning bag-o, this is someone nga opposite kay mo. Either ang present ni mga relationship or kaning bag-o kay siguro opposite mo sa batasan, opposite mo sa panginabuhi, like siya na ay kaya, ikaw wala, or ikaw na ay kaya, siya di kayo. Pero feel like siya ang may kaya. Ba? Tapos, magkamit mo ani na kay makuan ani, mamit ani. Pero it doesn't mean nga ang kaning imong relationship karon walay gugma. Nay gugma sa imo ha. It's either you or this person, pero I think mahal man ka ani nga person pero wala lang ni siya klaro. I think na immature pa kay ni siya or wala lang ni siya klaro when it comes sa iyang pangandoy sa kinabuhi. So moan ka nga wala man ni klaro, wala man ni padungan basin pud in the future dili ka appeal sa iyang mga pangandoy kani. So mas better kung imong i-entertaining person nga moabutay, you could basin ikaw is someone nga minyo na, so ay legal situation here ana, so basin na ay kanang magkabulag mo na ay annulment ni in the future, alright, pero in the future pa to. So ang giingon sa justice card is kung unsa may imong gihimo sa una, mo resulta ni either in good or bad result. So kung naay karma ni, so either kamo kung nagsige mog away, so ang padungan ani away lang gihapon. So kung gusto mog bag-o nga panginabuhi, so i-work out ni ninyo para you'll have a good karma. Okay? It's just mo ni siya ang giingon nga tan-awa imong kaugalingon, tan-awa ang reality, practically unsa man kinahanglan ba ka nga naay bag-ohon sa imong life or magpadayon gihapon ang imong panginabuhi karon, because in your present you want a happy life, you want something na malipay ka. So either kung dili ka gusto og relationships, so at least take your time out, magbakasyon ka nga ikaw lang usa, or take one day nga off para makarest ka, ana, maghuna-huna, mag-relax kay kung dili maapektuhan man ni imong health. Kay kung relationships lang na aman ni siya moabot. Alright? See, ang oracle nato, there is a loving man. Nga moabot gyud. Alright? This could be a sign for you. So, I have to go after this. So, there's a fragmented energy. So, ang kaning fragmented energy is for you to kanang nagpahibalong universe nga asa man gyud ang imong focus karon sa imong self, sa sitwasyon nga medyo rocky, medyo stormy, katanawa ang ocean, or sa imong past nga kinahanglan nimo i-solve, or imong future nga puzzled pa karon nga kinahanglan nimo i-tugpi-tugpi para
purma imong future din. So it's up to you. Alright, Pisces, this is what I have for you. I hope nakatabang ko sa imong situation. And, stay away from having this victim mentality para makaka-attain kag freedom. Good luck and see you very soon. See you next reading. Take care.